Ano yung balay nila yung ramon? Oh, mamuguro na. Ayo. Hindi tayo dito. Guro tayo dito ni. Mamuguro tayo dito. Oo, man ito bag. Sige lang na to ta. Ayo. Ayo. Ayo, patuloy biyo. Sama yata do. Yo, patuloy tanam biyo ba? Pwede ba patuloy yo? Oh, alik mo dong. Saka mo diri dong. Saka na mo, saka. Saka mo dong. Dayon mo dong. Yo. Yo, di ba tuloy yo? Oh, sige, pasudla na, pasudla. Dong, ready na ka mo dong. Pwede na biyo. Ikaw, ready na ka? Ready na ko yo. Ikaw, ready na ka? Isa yun na sa inyo. Jara, ay tamtam na guro yo. Sunod lang, okay siya una. Iya. Isa may sa tutam. Ako, kusunatan ako. Ah, ito na lang guro. Guro. Ay, Ramon, pwede na magsulod. Oh, sulod lang. Asa man itong magpatuli? Alik mo dong, dili mo dong. Kasi may una ninyo. Ako na Ramon. Ikaw na. Oh, dali. Barog sa dia dong, dali. Barog dong nga dong. Ana sakay. Ramon, unsa ni pag gamit niyo pang patuloy diri ng Ramon? Ay, sayo na kay na depende ra na sa imong panit sa imong kuan kung muduot siya o kuan. Gawas ang kuan blade be, gawas. Ariyo. Ane. Moro na, Ramon. Ay, kani kaya ra. Buhat ang kulban. Sunod katong gunting. Dili butang. Ariyo. Abi na og bleed ra. Iko na dili dong. Iko dong. Yo, buhay mo sinilas, subo ah. Na. Be. Tanaw na to. Ay, pagka may lagmadutlan ni bleed ning suraan eh. Be, blade. Kayo. Kinahanglan duha ka buok kay murag gahi ni. Itaag kinahanglan dyan ni dikit ning blade. Di ni madag isa ka blade. Mek. Hangad sa langit. Na. Ay pagtanaw ha. Takom. Takom baba. Ay, no Ramon. Unsa man ni nga? Grabe man kagahi kayo. Awa gid. Be, gunting. Murag di gini madutlan og blade. Larayo. Ini. Ready na ka? Ha? Hangad. Takom. Ay pacinggit ah. Agay! Agay! Ramon, mana? Oh, mana ako lang gitambalan. Oh, next. Ina, pwede na ka. Next. nung ako na isunod. Ay, ikaw dahil sunod ay, dali. Assistants, paggawas na lang na itong mga gamitan nanday kay atong pilihan. Kung angay ba ni siya. Para Ano na siya ha? Mao gini ang atong tinuod nga mga gamit sa pagtuli. Oh, diri sa kadong kuan na nakoy ko anon kadyo. personada gini mo patuloy ha. Kami nung kabuhi. Long, di mo ko yo. Long. Ano ba?
inilit ito. A few moments later. Okay na ka dong? Oo, okay ron dong. Oo. Nya, di magpatuloy pa ka di na. Di na guro dong. Ah, sige, di na lang nato nito leon kay nakuyapan man. Dito si Sansar kon. Ubus. Sige, sige. Yato siya. Na. Ay, long, hinahinay na long. Di ba pan? Pas kadugay niya ni mama pa. Pwede ka na tuloy. What? Ay sigsaba wa. Dagay makadung. Di ba tungod ani, di ba ka mataw. Tara. Naman mo, go. Oh. Unsa man isa mo na tuloy na? Magluya lagi na. Kuyapan? Tinggali ba? Pagtuloy ka dili. Wah, natuon to tuloy pa pre sa ako. Wah, Ano may nagpila dito? Gi, sila ra to. Patuloy pa mo boss. Oh. Ah, Kani ba tayo mataw nimo? Kaya pa isaw? Wa mapa man. Linya. Sige para daghan pud ta. Kurba kayo nati. Guro-guro naman ni. Next. Pre, sorry una pre. Dili ko pre, musig ka mo. Dili ko. Kamu yung una nagpila di, kamu yung una dito. Pre, ano lagi pre? Ano pre? Sunod. Sige, ako na lang. Kurba kayo. Tara. Pre, bani ko dili pre. Sulod na lang mo tanan. Ikaw tanan, napil ng bata. O ikaw. Sulod mo tanan. Saman, di ka. Ako na pre. Gusto na kong patuloy. Sulod mo. Tanan. Next. Dali na, sulod na. Pre, ikaw na pila dia. Sabo tabi mo kasi ano? Di ikaw na. Sige, sulod na. Sige. Boss, pwede ko ng chinilas, boss? Isulot? Oh, pwede. Sulod na, dali. Ay, sulod ra? Mahalon man siguro yung sinilas. Isulod na. Oh, gikan ba Amerika? Sulod. Linya lang mo diha, linya lang. Ay mo kahadlok. Ubo na. Dili na kay magdali ta kay hapit na mo gabi eh. Pre. Assistant, si anda manginit assistant kay basing na napoy makuyapan ha. Angad sa langit, angad. Ada, mo na yung gamit niyo, boss. Oh, mo na, ay kadlok ka na. Kaya pa. Jesus Christ. Dong. Pila edad di mo dong? 16, boss. This size, mura man kag 34 na. Ambing kwan assistant be, sundang lang dito. Ah, grabe. Di na ni pwede blade o gunting kay di na ni mahabol na ni kwan ni. Sa boss. Ah, grabe ka. Angad lang. Ay kadlok. Targa ha? Kasama ingon ko. Utong. Inayara mo sa, inayara. 1 2 3 go! Agay. Ah, dali. Ay, Mana? Kalma lang. ah, ay, pre. Mana? Okay na. Next. Dali, kay nagdali. Akro pre. Agit pre. Okay na. Next. Kumoy, pre. Lawas. Grabe kagahit itong iyoy. Di ba dagutin? Hangad lang sa langit dong ha. Hangad lang sa langit kay... Be, atong tanaw ng imong kuan. Kini kay murag kuan ra. Ambil na lang kuan be kanarang gunting. Padara na. Di sakit boss. Dili lagi sakit. Kita ba? Ang tambal ha to. Assistant, pag kuan bayabas ito ko pag bayabas kay nautdan ko bayabas. Ito na. Ay, Kabot. Sabos. Tambal be daan be kay basi makuyapan ni. Ay murag kuan pa ni bata pa ni. Guniti daan na dong. Ihangad sa langit. Pag kuan ako diretso paat anong kuan na dahon ha. Pag
gunting na ko. Okay. Hindi ka nasakit? Dili lagi, bilangkad ana. Pag mayap ko, 1, 2, 3. Utong ha. 1, 2, 3. Ay, ito kayo ha? Putol bang kuan? Putol, magdi na putol ba? Bawa day. Kuan na. Next na be, next. Assistant, kuan ni sa nebe. Yan eh. Kuban ni sa nebe dito. Next. Ay, Long. Nilas Long. Ikaw na. Dong, ikaw dong. Unsa man? Patuloy bata. Hindi. Tay. Ha? Apartay. Kasi ay ko patuloy ay. Ako nung, patuloy ko nung. Abi na kung kining bata. Kini lang bata. Iya, mana mo gini siya tulik? Oh, mao. O, paano na ko sa iya nga ba? Oh, dili. Nak, dara ka na ka. Ubo. Na. Ay kay hapon na. Nak, alis nak. Bumili nak, umalis ako nak. Diba? Kay kadlog ba? Hindi ko nadlog sa unang git. Nagpatuli ko ba? Ikaw, di ni sakit ba? Nung, nangyayaran nung nga. Lagi hinayon na to. Be. Nangyayaran nung. Ampuan sa taka. Ining dahon sa bayabas. Imo nang ugo mo na. Ana, ugo mo na nimo, kauno na nimo. Paguman, Oh. paguman og kuan. Nung, Di karon. karon na no. Assistant, sambisan ng gabas be. Bisa ate sa nung. Sa mo na nung. Balik nung. Ako lang kita na kung Uy, dai nung. ay bani o kuan. Kana ko nung sundang be. Sundang. Nung, nangyayaran nung nga. Rapoy sana kay murag may dugo ganiya. Kaya ambi tong blade be blade. Ana. Hangad dong ha. Nung, nangyayaran nung. Aw, dako kay mo ginataw nung oy. Nung, nangyayaran nung. Kay kadlog ba? Hindi ko nadlog Ha? sa unang mga patuli ko ba? 1, 2, 3. Ay! Ay! Be, kaya ito kitambal. Wala na. Next, be, next. Alay, kay kadalik kay mulakaw ko. Patuloy ka. Dong? Tuloy ka. Kaya ano nga? Oh, hinayin na ito ni. Sakit kayo na ba? Eh, ikaw na may kinalasan karon. Ikaw na ang kuan karon kanang special nga gikulion. Ulong, gayong piso Ilang talaga. gad ilang gad kay blade assistance be. Tubleon na to ning blade kay para maduot jid. Ayro nung ngay, nayro. Ana sa langit. Budulon ba ka ni blade ni mo mag. Dad ni mo dong. Magsinguntan ako hapit nung. Bantog ra. Nayro nung nga. Sige, testingan na to. Pangusog kay Oh. kay sara na ako ni ko. Okay. 1, 2, 3. Ay, nabali ang blade. Ano sa naman nung? Kapi kagahit ko na imo kan. Be, gunting. Yeah. Sa naman nung? Ana, kay di madutag blade. Kahit di kayo. 1, 2, 3. Gagay nung. Nayara nung sa mga nung. Sa nung? Gabi kagahi kayo. Ay, Sa nung ginadot nung? kadukot niya gahi. Mangkay na imong kinatao dong. Pag sa nung, basta matuli lang nung. Ulaw na kasi gawas. Sundang. Oh. Syaro ka. Ang pagkamukuan na ni. Gabi kahit ni. Sa naman nung? Ana, Pantuli nung, pambatay naman nung. di. Okay na. Angad lang. Angad, kaya ako lang dito si Tikbason ha. 1, 2, 3. Yagay nung. Yawa.
Ay, ginoo ko, Diyos ko, buuntol naman ang sundang sa imo dong. Sige, ang magdulot tol. Dong nga, hanap. Okay, gid madut lang gid. Sige, nanakaw na lang ako. Lagay kol. Naunsa naman na kol. Ah, grabe, unsa naman eh. Murabag. Lo, wala dut lang. Bambi ko na tong gabas, be. Grabe naman nga, ano eh. Dong, maluoy man tako nimo dong, pero di man ko madutlan ang imong kuan dong. Ako na lang ning gabas. Gabason sa kuan kaning gabas sa kahoy akong gamiton na. Ah, paningkamuti lang kol. Basta matuli lang ko karon kol. Giulaw, Lagi. gipisod pa kol. Gaya, singgit lang og di kaya. Okay, magsugod na ko. 1, 2, 3. Agay ko na. Bawog bang gabas? Grabe naman eh. Sige, abon kol. Grabe. Gabas na ganyan sa kahoy dong. Bawog yapon. Ambi ko na itong gabas sa putaw be. Istingan na to. Sige, gamit mo ang kadulot na kol. Kinilang yung gabas sa putaw dong ha. Ay, asa kol. Sige, pa sa putaw kol. Sige, pagtuni mo ani kol. Putaw. Di, kay di man madutlan og kahoy. Gabas kahoy, gabas putaw. Istingan na to ha. Hangad lang, hangad. Okay. Oh, sugod ako gabas ha. 1, 2, 3. Agay ko lang. Ah, grabe naman. Ah! Di naman kumutuwa ni Dong. Grabe naman ka Dong. Siyempre, naengkanto ni imong kuan Dong. Isa lang ni kol. Daganan ng gamit ko. Kaya po nakuhan kol. Uli na ko kol. Last na lang gid ang akong gamit Dong. Nga, pwede makapakuan na. Assistance be. Igawas ang atsa. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Last na lang gini. Kung di na gid, di ka matuli Dong. Naunsa naman na kol. Di naman na maayo kol. Sige ning atsa Dong. Naunsa naman na kol. Kung di gani maduot sa imo Dong, wa na. No.